Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Rabi nga ungot ka lang ungay. Kasano ajak agungay, no binantayam kumajay manok, saan ko maakapikan asukar ti sidaan taita? Dahil talaki manukin ti pambantaya ka. Iso lang magkumakit ti naramid mo. Katsi ka kuman atin ang bantay. Na nagmalmalam ka mga daditarwar. Nakichischismis lang mo tinararamid mo. Makapawan ganas, imbes ang naimas kumamot ti sidaan. Sino nga tayo? Tinang takaw di manaw. Enteng, saan ka pa'y anabsog? Kita mamang mga anak pa lang. Itay kami pa'y ating makder kin ni Kwarog dito'y panganan. Angam si ka, mangmangan ka pa'y laan. Ay, mabisi na ka, Rod. Ay, huston, saan kan tumanan ang makatakder? Di mo alam ti panganak ah. Ay, sumardeng ka nga rudan, ta delikado. Ay, kaya't ko pa'y. Ay, inibus mo pa'y dahi ta sidaan. Imbag kumamot no tarakan mo dahi ta. Kanto tarakan ni Kwarog. Sigurado ka at tarakan ni Kwarog dahi ta? Apay ko mga dua-dua akngay. Ay, namin alimmabasak ijay balay ni Kwarog. Ngam awan oray may sa apiyak amakitak. Mabain na nga agpakitakan ka. Si Kamot. Ay, kayat mo ta ikalkagkukan ka na ito kalubti kaldero. Ay. Ay na, nakapuot kan iti mabain amanok. Pare, hanggang sa birbiro ka mamanok yun. Bareng mabirukak pa niya mapukpukaw ang manok may paray. Awan dito paraangan mi. Saan mo abirukin dito? Ay di ka lang mumut a paray. Nungay nayaw awan. Awan dito kunak na. Unay mo daytan paray. Tauray la dua. Dayta ingat mo. Kastuyak nga agingat no na imas ti sindak. Ay, manok ko naman. Naimasmut ko mati sindami ka nituyang ka. No sana napukaw yung manok may. Amumutin ni Kwarag. Alis to nga agdiskarti iti si Dan. Manok ko naman. Ay, talaga nalaing dayjay nga kaanak. Apay, anya ti aramida ni Badong Mau, maray. Imbaon ko abirukan na jay mapukpukaw ang manok may maray. Isu matlagayam asiripon na amin aparaangan. Wala, imbagak akitaan na anaimbag no nayaw awan jay manok may. Adang amin ka ti agal-ala iti manok diti barangay tayaw. Pudno day tamaray. Apay, saan nga tangaam mo ni Kapitan dayta? Alis to lang nga agsida ni Kapitan. Uray ibagak nga da mapukpukaw ang manok. Saan na nga ikan kanaw? Kita man ni Badong kumari na napanmutin di tabalay ni Kwarog. Ay naawan makita na ang manok dita. Awan to pa'y may sang tarakon ni Kwarog ang manok. Muna ayaw mo ti agtarakon dayta. Kano sa daut, agsida ati paglaingan na. Hey, abay, tatabataong. Kita mumlatan ah. Ay ayabak di manaw. Manaw? Mang saksakuro kay ti manaw. Una, hada mo lang saksakaruam ang manaw, Kwarab. Ado inaldaw ko naman. Kasano ako nam nga daw. Awan mo makita ka manok dito parangan ti balay maw. Manok ti karuba, tatabataong. Kastagayam. Kino mapugpukaw yung manok mi asidaan mi kuma itirabi ay. Ha? Ang mga noy sumot ng tinasakuruam nga ibagbagan. Ha? Ay, saan tatabataong? Hangam, kasano ay titarawak di manok yaw? Kasyay. Ha? Ay, saan yung arud ang manok day jay Ha? Masigurado ka saan? Tatitaraok jay manok anaalak kat kastawi. Kakakakaraok! Oh, sa balay, saan ka day? Anya. Nabirukan jay manok, badaong. Ay, saan nga rod? Tila nakadandanunak. Yalatan na perukan. Sindadan aday jay. Isuday tatag parpari na kanyak tuyang. Nagawan kat akong sinsyan dagita nga agsida iti saan damot at arakon.
Biniro ko di tagabalbalayan. Mawanlat ta. In-report mo kuman akin ni Kapitan. Ay, awan mo la Serbina. Uray mai-report mo kinkwa niya. Tapno ba unon na dagiti tanod na nga grunda? May samo day ta akwarog akaanakan na. Agasam tagtiliw ka na iti manaw. Uray saan namot atarakay. Sana si Dain. Ay katuwa niya. Anya pa yun nga. Ha? Awan babainda. Aguray ka. Manok kanukay ti sinda da pare inting iti kalman. Ha? Ay, agpampanunot akon, badong. Anya ti pampanunutan. Ang mga no agpadpada ta iti pampanunutin ah. Agpadata nga ta. Ay kit ibagam ah. No niya day ta pampanunutan. Sindadan nga aguli tagjay manok ta. Nah. Agpadpada talaki din iti pampanunutan ay. Kasta may iti pampanunutan. Ingka kidi ikulong jay may sa akakaisuna na bati amanaw. Si dain takiday. Ta mga numapukaw tumanay. Ay madamdaman na. Ingka pa'y ikulong. Ala, ingka. Huwag ka day. Madamdaman labi ay. Tay turog ko man ay. Ay na, makapaturog mo ti pudot ti panaway. Ay, Aw, antay. Apa nakapanimid ni Uncle Kaw? Di mo kasarsarita, Kwarog. Saan anapintas ti aldaw na ita? Apay nga, main? Ay, kasla saan mo akabisado ti ugali na. Kasta na no saan anaimas ti sidaan. Apay, saan anaimas ti sidaan ita? Nateng ta isulaang matiadda. Amok namin ti kayat ni Uncle sidaan. Iso mapanak ag tilayo. Pagtiliwam, Di talang. Sagay, ag subliak to antay. Isaganam di pagangaran. Dayta ati kaanakan. na. Kala at anaragsakan ka idi nakita masumungad ni Kwarog nga daawit na amanog. Dagayam si Dain. Kita kat agi sa makun. Ah, Da, darasem ti umasidag, Kwarog. At damag-damagakan ka. Ay, di ka pa'y lagdamag-damag. Ay, damagak laang. No nangalaan na iti dayta amanok, abit-bit na. Badong! ayunay kami tay. Makapakigto mo na itabugkaw mo, Mike. Kunak nun napangungut akon. Bumangon ka dita. Tamapan mo kita ang gemanaw. Ay, huwag gayam. Diyan magayam na ikulungay. Ha? Awanan ti sidaan ta. Apay nga awanay. Napukaw na. Sindante sa balay. Ay, sana na nasaya dahi ito yung mapaspasamak to yan. Makaungot ako na talaga. Eh, pare. Madaman na pandangan mi nga umay ka mang disturbaw. Makaungot ang gaya mo, paray. Ay, da. Hanya tisid-siday niya. Ay, naimas Kano karniti manok. Na. Integ ni Kwarog. Napukawan kami manin iti manok, paray. Ay, naminduan Ay. Kahit amam, ti marikrik na, paray. Anya. Manok may, dahi tasid-siday niya. Niyate kong kunam dita. Di ka pa yagdamag mo no nangalaan ni Kwarog dahi tayaw awid na asid-siday niya. Sida kalangan na sida. Ay, damagag tuman nga agpaiso. Jak amo kay. Ay, mabiit lang hun. Agpudno ka, Kwarog. No pangalalaam ka dagiti manok nga ipaspasidam kada kami kani uncle mo. Ijay, antay. Sa dino nga ijay. Ijay ni aw. Na, balay mat da pari badong dayta ito tudom. Kasanumot nga, main. Nakawara dagiti manok da. Di tiniliw kaon. Kaslabasol pa'y dagiti manok. Una, apay nga minasandang aglemang. Na, ay, Ikulong da ko mga min wen nga rod Bye-bye andamot nga min nakawara. Ang nakawalang man wenno saan ti manok. Saan amabalin basta tiliwen latan. Ta saan mo mat nga rod atarakan. Ay, tapno ammom. Berbero kan ni pari badong ti manok na. Ay, isumot gaya man dagjay inluto tayo. Ibagayo akin ni tata ba daw? Ta saan na abay-bayan nga kaiwara dagiti manok da? Apay, Maray,
Pudno adi kwarog tinangala kadag iti manok yaw ang nagpukaw. Wan maray, isugayam ti sinsinda da maribanang. Day, nangag ko tinagan ko Na, kasla ka mo angin akilatlatan ang nagparang maribanang. Pagsarsarita ang daksamat. Una, takaraman kagayam ang nagsida kadagiti nagpukaw ang manukmay. Pudno aya maray. Mabainak nga rod. Isong agkid dawak iti dispensar, marituyang. Karaman pa yun ani kapitan. Ay katamin dan na. Wen. Sukatan mi day jay amanukyo, marituyang. Ay rumbang laang akas ti aramiden yaw, maray. Ang nagkukulbet damay. Na, aya. Nangruna jay maikadwa. Ay na, dandani na ipurwak ti pustisok ang nagsid Siyempre nabayag gayam at tinartarakan me. Inres-reserbabay, idisidahan me, awanag. Nya ngay, dinusam ni Kwaraw, pare. Amo mat a pinagmultak. Nagbayad mat kan ka iti ribo. Day talang, nagmulta, uston. Kita mga men, niya ti aramiden na. Ayan na. Day kayo. Anya aramidin na ditayan ti kanal. Aglilinis community service. No kasta, pasit ti dusa na dayta. Awin, tapno di mo ibaga agapot ta ka anak ka. Ket jak dusan. Kit kasano ka ngay mait, anagsida. Agmultak mo't Nay, napayakas la na tipingan day tapos tison pare. Nakulbet di manok yo. Nataengan nga usto. Dayta ti dusam. Na, Agsida kan to mga mintisan mo at arakain. ang lungali pa yun. Kasta pa lati ibagam. Kasi sidam dayta iti manok asaan mo mo't at arakain pare. Kunak man nung nakalutokan. Bana, Urayak nga ro dya iyag ni Kwarog asidaan. Tadito'y kanu amangan. ay. Ang mga numanok mananda pare badong ti isang peta. Tsak kaya tentyak sida. Nateng kanu tiyag na. Intex na kanya. Natengkan. Nateng, ken nateng. Pure nateng Katuan Ay, di kan agreklamo, inteng. Nasustansya tinateng asidaan. Nalinis akong jay kanal kagawad. Adun sapay ti ipaaramid na ken ka ni kapitan. Di mawatak lang arudan iti dispensar kini tata ba daw? Ay, kwarog, agtaraken kamot ngamin iti manok. Si daamkit din ti manok ti sabalay. Talaga nagtara ka na kaon. Ay, agtaraken tayo iti dingwan, tapno ada parchen asidaan, numakasid sida tayaw. Badaw, ayan na nga, hindi manok apartsyenta. Ay, damagan pa ilahin. Na, awan mga minon ijay kulungan. Di mo manin binantayan. Ay, unay kan tuyang. Madanagan ka launa yan. Tiniliw da manon. Hingga ngamin kita ni di kusina Ingkulong ko ni di kaldero. Itay pa ijay. Pinarte mo di manaw? Ay, kato na. Si dain talangan tuyang. Itay pa nga gururay king ka. Intan mangan. Saan ka nga reklamaw? Sige nga raw. Ay, kastoy ti pagsayaatan na no adda taraken ta. Adda parchen ta no makasidsidata. Ay, kabaranggayan di ta kabildatan. Agtaraken iti dingwan tapno adda sidadaan asidaan. Asaan ket amang tiliw kayulatan iti diyo taraken. Sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay
Masagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.